Sa iyong biyaya, ako ay namamanga. Sa iyong kalinga, panganib ay di banta. Sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Kumusta? Alampakan na to ang Diyos. Salamat kayo nining Domingo, no? Daghan kayo ta. Praise the Lord. Daghan kayo ta karon. Salamat kayo. Subscribe mo sa channel Fill the Gap Bitaw. Ni ay kung doon na mo yung mga makaabli mo sa ato ang wali matag Domingo, pwede niyo na masuportahan po, pwede niyo ma-share, no? Doon na tayo wali sa Fill the Gap, sa ato ang YouTube, sa Fill the Gap Christian Fellowship, no? Kanya, pwede ninyo na ma-share po para daghan po ang mga friend ninyo makakita o makadungog sa pulong sa Ginoo. Edit na siya mga kaigsunan, kuha na siya, gigamay ba? Gigamay na siya, so dili na siya boring tanawon. Praise the Lord. So, Bible atong iablihon diha sa Matthew, Kapitulo 17, versikulo 20. Alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo, manindog taigsuon, 17:20. Praise the Lord. Ingon na pulong sa Ginoo dinhi, si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may nagpagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo ni ining bungtura sa pagbalhin o mabalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Magambuta. Amahan na mga langit nun, salamat kaayo nining orasa. Salamat nini nga kabuntagon. Makasimba minimo Ginoo sa paagi nga bisan unsay amo nga buhaton, bisan pagway kuryente, bisan pag burn out, bisan pag gabi, bisan pag unsang orasa, pwede ka namo mga masimba. Kami nitoo nga niini nga kabuntagon nga kining kuryente magapadayon sa pagsiga. O kami nitoo nga kining adlaw Domingo nga mahimo kining mabunokon nga Domingo, nga dili namo ni malimtan nga Domingo. Salamat kayo Ginoong Dios nga imo nga blihan karon ang among idulongog, ang among kasing-kasing kining ubos nimong alagad imong gamiton karon sa pagpanulti sa mga pagtuo sa kamatuoran gikan kanimo. Salamat kayo Ginoong Dios nga imong mga katawhan nga mo niya karon dinhi mo uli nga malipayon, mo uli nga gawaston, mo uli nga mabalon ang langit non nimong mga panalangin. Amahan, amo kang gidayeg, amo kang gisimba, ug amo kang giila nga niakan ini nga dapit. Walay mga kabaldahan karon, bisan ang kagutom, bisan ang kuluyahon, bisan ang balatian, dili makabalda in the name of Jesus. Amo kang gisimba, amo kang gidayeg in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat kayo sa Ginoo. Mga igsoon, investment din nato no sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Gusto nato nga maklaro nga ang atong tun-an karon mga kaigsunan, dunay tulo ka mga butang gitawag dinhi og save faith. Dunay tulo ka mga butang nga pinaagi sa atong pugas nga pagtuo. Okay, liso or usa ka binhi nga diin kini nagasulti mga kaigsunan nga gitawag og pagtuo. Faith mga kaigsunan. Now, atong makitaan ang atong gibasa mga kaigsunan sumala sa ato ang pamalandungan karon, naghisgot dinhi mahitungod si Jesus sa usa ka pagtuo. Ang gikinahanglan ug girequire sa Dios mga kaigsunan gamay lamang. Gamay na pagtuo ang gikinahanglan sa Dios. No, ay mo katingala mga kaigsunan ang ato ang tingog mura siya kuan kanang dako ba, no? Kanang wala namang gud ni miagig mixer kay gabi ang atong mixer gabi ning kuan kanang ning init siya. Ako kabalo unsa hinungdan pero nituo ko nga doon na siya gamay nga grounded, no? So ning aso man so atong gikuha. So muna nga amplifier na ganyan diretso. Amplifier na siya diretso. Atong tingog wala di maagig mixer. So payuhay na pod, no? Ayuhay na pod. Ingon na Mateo, ingon sa Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sortihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo, nga sama sa liso sa mustasa, makasugo kamo ni ining bungtura sa pagbalhin o mabalhin kini. Okay, dunay tulo ka mga butang nga akong i-mention karon. Ingon din ingon sa
And everything in life start with seed, including the things we receive by faith. Ingon ang pulong sa Dios, Genesis 8:22, palihog ko basa. Ang libro sa Genesis, nagsulti siya, while the earth remains same time, and harvest shall cease, or makaani ka, makakuha ka, makahimo ka sa dagko o kahibulungan ng mga butang. In English man o Binisaya, kung nakauna ka kaabli 8 sa Genesis 22, palihog ko basa. 8:22. Tang araw pa ang kalibutan, dili gayon matapos ang panahon sa tingtanom o ang panahon sa ting-anay. Ang tingtugnaw o ang ting-ini, ang tingtulaw o ang tingtugnaw, ang adlaw o ang gabi. Okay, praise the Lord. Salamat kayo sa grasya sa Ginoo. Number 1, unang punto nga atong pagkahisgutan karon mga kaigsunan, ingon sa dinhi, recognize that God is your source. Amen. Kinahanglan kuno nga ma-recognize na to nga ang atong Dios maoy atong source. Inay mo dapat recognize that God is your source. Recognize that God is your source. Kinahanglan daw mao nay atong masabtan nga diha sa pagtuo adunay mga butang, adunay kahibulungan nga mga butang atong masabtan nga ang Bible nagsulti Philippians 4:19. Ingon sa dinhi, my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. God will use many different instruments. Atong masayran nga ang Dios makahimo sa paggamit sa nagkalain paagi nga mga instrumento to supply our needs. Tinuod ba? Nga ang Dios source, ang Dios tinubdan, makahimo siya sa paggamit sa tanang instrumento aron matagpo ang imong panginahanglan. Tungod na sa pagtuo. Tungod na sa pagtuo. Okay? Ang pagtuo mga kaigsuonan, mauni ang yabi. Mauni ang yabi. Uwa kay pagtuo, di yun ka mauna-una o na ay mahitabo diha nimo. Gahit kay ka mahitabong milagro, gahit kay mahitabong milagro sa imong kinabuhi kung di ka mutuo. Hinumdum ko, akong marikol gamay, mga pipila ka mga tuig na, mga 19 ka tuig, akong nakitaan mga kaigsunan nga ang Dios gamhanan ug milagroso. Dito ko ipakita mga kaigsunan nga usa ka tawo nahulog og sanggutan. Ang iyang paa kining pikas dapi-dapi mingabot na sa iyang hawak. Gidayungan mga kaigsunan. Gidayungan ni dito ni nahitabo sa liloy mga kaigsunan. Unya tungod kay dunatay lig-on nga pagtuo ngadto sa Ginoo, akong gipangutana siya, tay nituo ba kas Ginoo? Ingon siya, nituo ko. Unya kauban siyang mga anak, ang iyang mga anak kauyog mga 5 siguro to kabuok. Akong gingnan nga ang nagdayong nga mga anak, nituo ba ka? Nituo ba kas Ginoo? Ako silang gingnan, nituo ba kas Ginoo? Sila mituo mi pastor. Mituo mi dili ko pastor ato nga time. Ang akong address ato nga time, Jongjong Sumaylo Manghililot. Ato nga time. Dito mi sa Liloy, gitawag to namo dito og healing mass sanctuary healing mass crusade. Mga 19 siguro katuig na, mga 20 na baka. Ya ako na hinumduman karon mga kaigsunan, samtang ko nag-awali, samtang ko nagtuon ani nga mangwali mga kaigsunan, na hinumduman ako kining gitawag og pagtuo. Kay usab mao ra gyud ni ang pinakaliso. Hinumdumi nga atong gikinahanglan nga ma-recognize nato nga ang Dios maoy atong source. Amen. Ingon siya dinhi, ang Dios makahimo sa nakalain nga mga instrumento sa pag-supply sa atong mga needs. Number 1 iyang i-supply, number 1 iyang gamiton ang atong job. Ang atong trabaho. Okay? Unya, kung naagani kay trabaho, igsoon, hinumdumi, nga maunay usa ka paagi, nga gamiton sa Ginoo, nga matagbo ang imong panginahanglanon. Ayaw paghambog nga na kay trabaho. Kay anytime, kung pwede na nga mawala anang trabaho. Ayaw pagsalig, nga regular ka, unsa pagkadian, isa pa kung sa kakaklase sa pagpanarbaho. Pero kung magsalig gani ka sa imong trabaho, pwede nang kuhaon sa Ginoo. Nga mawala na gani ka sa Ginoo, kanang trabaho nimo pwede nang kuhaon niya, para mabalik na kung kagadto niya. Amen ba? Okay, mahinumdum ko balik, kunya akong ipangutana kining mga tao. Gingnan ako siya, tay, nituo ba ka nga ang Dios gamhanan, milagroso, isa nituo ko, mo bitaw ning anhime.
O mo'y hinungdan o mo'y rason nga nung minuol sila, midala sila dito. Nahulog to mga kaigsunan, mga 2 weeks man siguro. 2 weeks to siya nahulog sa sagutan, kanang nananggot pa, nahulog. Dugay na kayo, wala nila ginalang hospital. Unsang gahuma sa Dios mga kaigsunan. Grabe kagamhanan ng Ginoo. Ako sa kingnan, ako ning hiloton, pero dili ko mo'y manghililot anay, kung dili ang Dios, gamhanan, ang instrumento lang ko. Akong gihilang, walay daghang langas. Gihilang na ko igsoon ang iyang paa. Ipaubos ako, Ginoo, gamhanan ka. Makahimonis paglakaw karon ako sa kingnan. Tay lakaw, tindog. Kinsa tawhana mo tindog igsoon nga balik mo pigastin. Pero tungod kay nituo siya mga kaigsunan, grabe. Ning lingkod siya mga kaigsunan sa lingkuranan, mitikang og milakaw. Pus mo na ko, para makumbinsi mo na ko. Ang Diyos nga atong gialagaran, Diyos sa mga milagro. Sa diyan nga mitindog siya, giingnan ako, lakaw! Nilakaw ang tigulang. Nihilak ang iyang mga anak. Kaya nakakita sila nga ang Diyos nga atong gialagaran, gamhanan o milagro. Walay lisod sa Diyos, mutuo ka. Walay lisod sa Diyos kung mutuo ka. Naatay tao mga kaigsunan nga ning-connect na to sa atong live na program, Pastor Jong. Ni ako karon sa Canada. Ni ako dinhi pastor sa Calgary. Survivor ko pastor, stage 4 cancer. Pastor, ang atong Ginoo gamhanan, nakatulo akong luha igsoon. Nga naman, daghan na mga tao, mga kaigsunan nga Pilipino, nga bisan sa live na program, mo connect sila. Ingon sa pastor, abini mo, ang doktor, ningingon ako, mamatay na ka, di na ka mabuhi, stage 4 ng imong cancer. Gingnan niya, Dok, mabuhi ko, kay dako o gamhanan ang akong Ginoo. Ikaw ganit ay problema, may kanadayin ka, murang mamatay ani. Sa diha na mo tuo ka, ang Diyos makahimo sa nagkalenlaing different instrument nga masupply sa Diyos sa iya atong mga needs. Una, atong job. Ikaduha, doktor. Dito ng doktor para mabuhi ka. Usahay po, magamit rin po na sila. Mayroon po ta, di ito ka mao itong doktora. Kasi di ka mao, pulo katuig na. 15 pa na katuig na study about medicine. Patay-patay yun. Yan. Iyon ang atong kinabuhi. Nga ma-recognize na to, nga ang atong Diyos, siya mo ay atong source. Ingon siya, ang Bible nagsulti, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Ingon siya, God will use many different instruments to supply our needs. Kakalamian. Jobs, doctor, friends. Ang ato na po mga friends. Gamito na ito mga friends, pag-supply, or dahil mga encouragement sa itong mga friends. Ang itong mga friends, mingon nga, mangalagad sa Ginoo. Mawala ka nito sa Ginoo, mangalagad sa Ginoo. Kanang imong friends, nga wala mangalagad sa Ginoo, ikaw may gamiton sa Ginoo, nga instrumento nga sila maluwas. Sugod ka? Masugod ka nga ikaw may gamiton sa Ginoo, nga ikaw may masulti lang, di batihon na yung ka. Di ba magunahon na ka na ito? Ang kakuling sagyawan, ang kakuling sultihan, maluwas ba ka ni? Umutuo ba kanina po? Ba't hinumdumi nga pag musulti ka, ang Diyos mangitag paagi para maluwas siya. Musulti gani ka, ang Diyos mangitag paagi aron makasabot siya. Ingon sa dini, our family, ang ato punong pamilya, gamiton sa Diyos mga kaigsunan. Gamiton sa Ginoo aron matakbo ang gitawag sa Diyos mga kaigsunan nga ma-recognize nato nga siya gyud ang atong source. Siya ang atong source. Siya ang atong source. Ako man gisulti ato niagi sigurong Domingo. Siguro nang isulti. But He alone is the source. Siya rin yun, walay lain. Amen. Mingon ta, job, doctor, friends, family, makaingon ta nga, kini mo ni ang source, mga kaison, gamiton ng mga instrumentos ginobat. Ingon sa dini, but He alone is the source, mga kaisonan, and He alone cannot kill or feels. Dili siya mapakyas. Amen. Ang atong Diyos na source, mga kaigsuonan, dili mapakyas. Hindi mo tapat. Ang atong Diyos dili mapakyas. Tagalogin mo. Hindi mo yung Tagalog din eh.
Tagalog lagi. Bukas. Say bugtuon. Say sa Tagalog bugtuon. Mag-aral ka ng Bisaya. Para sa Domingo, pag sa Linggo, makaintindi ka na ni Pastor. Hindi mahirapan si Pastor magsalita ng Tagalog dito. Oo. Pero alam na niya. Kasi, diba ba na? Dili kahit ko marunong magsalita ng Tagalog. Pero, sa totoo lang, naintindihan na niya. Okay, so, ang atong Diyos, dili yun siya mapakyas. Ngunit, gusto mga hitabo sa Ginoo mga kaigsunan nga atong i-recognize nga ang atong Diyos, source niya. Tululan niya siya kamagabutan. Moto number 1, recognize that God is your source. O say, magagamit ang Diyos of many instruments nga makasupply siya sa atong mga needs. Job, doctors, family, friends. But He alone, mga kaigsunan. Siya ra gyud walay lain mga kaigsunan nga source sa atong mga panginahanglan nun niya. Dili siya mapakyas. Muna mutuo ka. Unya mutuo ka. Ingon ang Bible, ingon ang Pulong sa Ginoo karon nga atong gibasa Mateo kapitulo 17 bersikulo 20 nga kung ikaw dunay liso nga pagtuo sama sa liso sa mustasa, makamando ka sa bukid pagbalin ug mobaldihin kini. Lisod kayo na kabuhaton. Lisod kayo na kamahitabo. Mayroon ka, Pastor, kung naapoy pa to, kanang bukid din ha, akong ibalin dito sa dagat. Ayaw. Kanang nga bukid, nga gisulti sa Bible, gisulti din usa lang na siya ka mga pananglitan. Usa ka pananglitan sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, nga doon na kay bukid sa problema. Bukid sa mga panginahanglanon. Bukid sa malatian. Ingon ang Bible, ang gikinahanglan na pagtuo, doon na lang liso sa mustasa. Makamando ka. Ayaw ibalhin ang malindang dito sa kapayas. Unsa na may buhaton anang dunya magda. Unsa ngalan anang layuanan din na. Wala na sila'y masabi. Mahupas na ng kapayas. Saan may kanon na itong dagat? Dagat. Isda. Ayaw. Kanang bukid is dili na literal. Okay. Pagkabutin niyo siya, Pangpang. Jesus name. Ikaw, Pangpang. Mubaldahin ka din, Nyadaan din imong balay. Mawala imong balay. Dili literal na bukid. Ang i-mention din kundi doon na kay grabe ba? Bukid ka mga problema. Imong mga anak. Bukid kayo imong bana. Imong bana sigilag kahubog, imong bana sigilag ka problema. Bukid na para nimo. Sugo sa ngalan sa Ginoo. Ikaw bukid, ikaw bana. Mausap ka. Kanang bukira, pwede nimo siya nga makumanan. Dili literal. No? Pwede nimo makumanan. Kung ikaw dunay pagtuo, mo to'y akong gisulti nga katong nga mong tao mga kaigsunan, kumanto, mo to'y bukid niya. Akong gikumanan sa pangalan sa Ginoo, mulakaw ka, mutundog ka, unya nituo siya. Sa ato pa, ang gikinahanglan din sa atong kinabuhi aron matakbo imong needs mga kaigsunan, diha man ka matuos Ginoo. Dihay bata mga kaigsunan. Mga 20 ra gihapon ni katuig, dili nako malimtan. Kato nga mga bata buktot diri sa tubangan. Diri sa tubangan, ang ting-up ng bata igsoon. Abot sila sa Zamboanga City. Nagkalain-laing maghililot, nagkalain-laing doktor wa katambal. Labi kay paminawa. Ang gahom sa Ginoo mapadayag mga kaigsunan kay atong Dios lagi dili mapakyas. Sa diha igsuon nga ning abot siya dito kay nakadungog sa radyo, kay naa mata sa radyo kani adto gipahibalo si Jongjong Sumayno manghililot mo anha sa Liloy. Ipil dito, dili Liloy. Sa Ipil, unahan sa Liloy. Kanang mo ana? Karon gitawag na siya og usa na napita. Si Bugay. Si Bugay. Dapit na siya sa Zamboanga. Abot to sila sa Zamboanga City, pagpangitag ng hilot, mananambal, nangita silang mga doktor nga mutambal, wala yun. Unya kato mga buktuta mga kaigsunan, buktot nga nahulog ba ang bata, nagdala og galon. Ang iyang lughan idako. Unya lugo sa siya ginawa. Ang iyang ginawa, kaputuno na ba? Unya, samtang ko ning abot dito, at king kusmultikab na mo sa daplin sa kasada, nya kuan naman ni kanang restaurant naman amo ang schedulean. Tawag din siya nga, ikaw si kuan? Ikaw may gisugo ni
Pastor Bation nga mo ani dinhi mangilot. Ko nga ano kabalo man guys na nakabalo mo ko kay gipahibalo man ka sa radyo. Ni ako'y anak. Duol na po mga kaigsunan gikugos man yung anak ni ako'y anak. Akong pahilot nimo. Ako'y nahadlok mga kaigsunan. Nahadlok ko kay nagtingab-tingab na biyaw. Unya ang imong hiluton og duot. Unya bubuto tong dughan. Ako biyaw. Iko nga nituo kas Ginoo, matuo kas Ginoo. Ingon na siya, nituo, hilak ay. Hilak ang bahay. Nituo jugos Ginoo kay dugay na pangita ni. Pila na katuig kuno to nga nagantos to yang bata ni nato. Igsoon ni hilam na ta. Unya nagampo ko sa Ginoo, ayo hani, ayo pakaulawi. 3 months mga kaigsunan ibalik ni. Walay laing tambal, walay laing ginapan. Ang gahom na sa Diyos. Kunya sa diha mga kaigsunan, ngamin balik ko dito, nagdagan ang bata. Ning amin na po. Ikaw, nung nakaila maghanap ko dong. Ang ginan, nung nakaila ka na ko nga, ikaduha pa ko na kong balik ug ipil. Isa ba, nakaila na ko, Kol? Ako man itong imong gihilot? Ha? Ikaw to? No, hilti na. Hilti na? Wala na'y pugyo sa iyang dughan? Mungutahan ko mo. Nimbalin sa likod, Pastor. Nawala yun. Nawala yun. Palapakan na po ang Ginoo. Maunay Diyos na to. Dili na siya mabakyas. Ako lang ning gitanong nimo karon. Ako ning gitanong na pagtuon diha nimo. Nga mauni atong ampingan o mauni atong i-exercise nga naay pagtuon nimo nga gamay sama sa liso sa mustasa kana mo bunga mulipang muhimo ng kahibulungan nga mga putang. Naanak nimo, naanak nimo, naanak nato. Amen. Una i-apply kanunay. Pag natay problema, in the name of Jesus, ako kang isugo problema, mo pahawa ka. Oh, COVID, mo pahawa ka. Hallelujah. Ang bang mga simbahan niya, mahadlok. Ang bang mga tao, di mo simba. Dili mo simba kay mahadlok kong virus, mahadlok kong COVID. Oh, mga teknik sa yawa ba? Huwag mo ng mga tao ay pagtuo. Pero merkado, ato ka, pila ka dito. Ipila sa friends. Ang 1 taon, di sa pag-init kayo ng mga tao. Pero simba, mahadlok. Dili, protektado ta sa Diyos. Protektado ta sa Ginoo. Ayaw kahadlok. Mahadlok na ta. Mamatay ta. Safety ta. Langit ta. Di pa po ito mamatay ron. Si Pakuglay. O, paputa magpakyon sa Ginoo. Dili pa yun. Dili pa yun. Dili pa karon. Mamatay mo yun ta. Pero dili pa karon. Amen. Dili pa karon. Dili ko ng virus makapatay nimo. Dili ko ng sakit makapatay nimo. Dili. Mamatay ka na tigulang na yun. Amen. Oh, di ka mamatay kung nato sa ospital. Dili. Walay labot ang ospital na to. Walay labot ang ospital. Kanang ospital, tambalan na. Pero walay labot na magpuyo ka dito. Wala na labot na to. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan, alay ni diha sa Ginoo. Ikaduha, wala ni mas pasun mga kaigsunan. Kaya nanay mga tao ng lakaw kus gawas. Ay niyo pasudla. Ay na usulod kaya wala tao na bakante dire. Ikaduha, give first. Give first so that it may be given back to you. Kinahanglan ko no, doon na po tayo ihata. Muhatag tandaan o ikaw makasiguro nga tagaan ka sa Diyos. Give first so that it may be given back to you. Ingon ang Bible, ingon din ni Luke 6:37. Oh, sorry, 38. Hallelujah. Pantugay, wala, pagawas. Luke 6:38. Ingon ang Bible din Basahan pala yung, Pastor, dinisaya lang. Alam, dinisaya lang. Pero akong basahan din in English ha. Ingon siya, give and it will be given to you. You must first plant a seed of faith. Kinahanglan ko no, kita ko no yung una nga bubugas o pagtuo. Amen. Hallelujah. Ganahan kay ko ani. Ganahan kay ko ani kay matudloan ta. Matudloan ta. Ingon sa din you must first plant a seed of faith so that God can multiply it. So that can multiply. God can multiply it back to meet our need. Amen. I-multiply sa Diyos aron matakto ang imong panginahanglan. Amen.
Na kay bayron nun nga 200, 400 niya. Kung na kay bayron nun nga 1,000, 2,000 niya. Para di sobra ba? Sa po ni igo raman, usa man ni igo raman aning utang. Usa man ni tagbuton, dili na mao. Ang Dios mga kaigsunan, i-multiply niya para matagbo pag yun ang lain pag yun mo nga mga needs. No? I-multiply, dili lang multiply duha. Kadaghanon sa Ginoo. Ingon siya, para matagbo. Jesus is talking about giving and the deepest sense of the word. The giving of ourselves to God. Usa kuno kaning paghatag nato sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi nato sa Ginoo. Usa kuno ni kaalom nga mga butang nga nindot kaayo nga atong himuon para sa Ginoo. Kini atong paghatag nato sa Ginoo, usa na ni ka investments pagtuo. No, kan pagani mo karon dinhi, amen ba? Kanang mo pagani karon dinhi, usa na ka investment nimo. Layo kayo tagawag kita ning anhin dinhi. Nganuman kay kana na paagi, kana kay mo investment, ang Dios mo multiply sa imong kinabuhi. Anak ko mutuon ta. Ang paagi suon mutuon lang ka, unya buhaton sa Dios ang kahibulungan nga mga butang diha sa imong kinabuhi. Hinumdum ko igsuon ang pagtawag sa Ginoo nako, ipakita ko sa kapanan-awon sa Dios. Pagtawag sa Ginoo sa akong kinabuhi mga kaigsuon, nagdamgo ko. Wala pa ko ning biyahe, wala pa ko mingadto sa mission. Usa ko ka misyonary naglakaw sa Visayas, Luzon, Mindanao o Visayas. Tuyo, wa pa ko milakaw mga kaigsunan, ipakita ko pananawon sa Ginoo. Straight kay dalan. Sige dalan duha-duha ko, dili ko kay napoy anak, napoy asawa, duha-duha ko ipakita ko pananawon na gabi. Samtang nagdaig ko sa Ginoo mga kaigsunan, ipakita ko Bible. Ipakita ko Bible sa Ginoo. Unya giilok ako ang Bible mga kaigsunan. Giilok ako ang Bible, gigukod ko duha ka tawo nga wrestler. Duha ka tawo nga wrestler mo inagukod nako. Wala na ko'y laing kadaganan. Di ako gipakita sa kong pananaw, ha? Dagko kay tao. Naghawid ko mga kaigsunan. Ang pikas kamot at tuon ako, naghawid sa kahoy. Nilukso ko. Suba ang ilalong. Suba. Nihawid ko mga kaigsunan sa kahoy. Ang pikas kamot, Bible man. Usaon pag-isa sa pikas kamot. O isa na ko, mahulog man ang Bible. Straight kayong dalan, ipakita sa Ginoo nako. Unya akong gipakita mga kaigsunan, akong gihubad sa akong kaugaling kong una-una pantabang sa Ginoo. Ingulon, pakita daw ko unsay kahulugan ana. Itubag ko sa Ginoo mga kaigsunan. Ipakita tika sama ni ini nga unsa ka importansya ang Bible. Nga kung muhawid ka sa Biblia, dili ka makabuhi. Amen. Amen. Di ka makabuhi sa Dios. Muhawid ka sa Ginoo, kauban ang pulong sa Dios, naay saad niya. Tausan ang saad sa Dios nga mahitabo ni sa atong kinabuhi. Pag muhawid na gani, ipakita ko ning ismet kay dalan. Nya kining dalana mao ni imong magian. Bot pasabot mga kaigsunan, hamugaway, kauswagan, kasiguraduhan aning dalana naa dinhi. Ayo liko. Sugod ko tikang mga kaigsunan. Sugod ko wali, unya sugod pud ang Dios nga namuhat sa akong kinabuhi. Tinuod ang isulti ni Salmista David, tigulang nako, wa ko kitag tawo nga nagpakilimos ng mga tao sa Dios. Sama pud nimo. Dili ka pasandahan sa Dios. Unsay tinguha nimo, unsay tinguha nimo, unsay tinguha nimo, ang Dios nagtinguha nga iya nang mahatag supply sa imong kinabuhi. Yang naguna-una ka karon, unsay desire nimo sa imong kasing-kasing, ang Dios pud labaw nga nag-desire palagyan nimo. Mo ni tinuod. Mo ni original nga plano sa Ginoo gyud sa atong kinabuhi. Pero kamao kang muhatag, ha? Kamao kang muhatag. Give first. Bot pasabot, usa man ang give first. Ihatag nato daan natong kaugalingon nito sa Ginoo. Kaya imo pagani karon diri, usa na. Ayaw lang daan giskutin ang kwarta. Ayaw daan giskutin ang kwarta. Kanang kwarta man god, mo-follow ra na siya. Ingon ang Bible, seek ye first the kingdom of God, and His righteousness. O sa gisulti, and all these things, muuna ba nimo? Dili. And all these things shall be added unto you. Sa ato pa, musunod siya nimo sa diha nga muuna kas Ginoo. Amen. Sunod na. Trabaho, kwarta, sakyanan, balay, mahita po na. Enclosed din mga kaigsunan ngayang mahatag. Ingon ang masupply sa Ginoo mga kaigsunan, give first. Unya ang Dios muhatag niya nimo. Ang isulti niya dinhi,
nga ikahatag sa Ginoo love, ang ato ikahatag ato sa Ginoo kinahanglan kamautang higugma sa Dios. Ikaduha, time. Doon na natin time. Natin investment pa. Ihatag ato sa Ginoo. Lord, karon dayon ka Ginoo. Lord, salamat Ginoo karon dayon, mahitabo, milagro Ginoo. Ya wa kay gibuhat karon ko dayon, wa kay gibuhat para sa Ginoo. Di ba? Sa dito, demanding kita sa Ginoo, no? Pag nakay problema, pag nakay mga panginahanglan, kasakitian, demanding kita usahay. Ayaw pag-demand. Kabalo ka nga, kabalo ko mo adjust ba? Lord, kung tugutan mo Ginoo, mahitabo ni. Ano ba? Ayaw mo pag-demand sa Ginoo, demanding mo ta kaayo. Ya rabo, absinot ra pa punta usahay. No, no. Pero usa na sa mga pamaagi, okay lang siguro kung doon ay mga sa itawagan ay mga importante nga mga butang. Yung sa dini, love, time, patience, forgiveness, penances, prayer. Unsang mga butangan nga imong gihatag ato sa Ginoo, mausab na ang buhaton sa Dios kay atong Dios source. I-acknowledge lang nimo, i-recognize lang nimo nga atong Ginoo mo'y atong source. Give first. Ikatulo mga kaigsunan, ang yabi sa milagro tumutuo lang ka. Ang pulong sa Ginoo, Marcos 11:24. Mark 11:24. Ikatulo ni. Okay? Ikatulo ka mga butang mga kaigsunan, expect a miracle. Ikatulo ka mga butang nga ato paghisgutan sa yabi seed faith mga kaigsunan. Ikatulo, expect a miracle. Mag-expectar ka. Sa imong kinabuhi karon ikaw naglingkod din ha. Unsang milagruha nga gusto nimo mahitabo? Pangutangan nako nimo, unsang milagruha nga gusto nimo mahitabo? Number 1, healing. Ikaduha, saman, salvation. Ha? Kaluwasan, salvation. Saba? Kanang i-abante din imong uto ba? Prosperous life, fruitful life. Sa pagyon. Malipayon. Sa pagyon. Tubag mo. Hallelujah. Unsay gusto nimo kay ekspektaron nga mga milagro sa imong kinabuhi. Unang butang nga buhaton nato nga mahimo ka mag-ekspektar ka mga milagro. Number 1, healing. Healing dili lamang physical body. Sa atong spiritual body. Kay daghan kay mga tao, mga kaigsuonan nga healthy kaayo sila lawas, pero ang ilang spiritual body weak. Hallelujah. Mag-expect kag dagkong butang. Mag-expect kag dagkong butang. Ingon ang Marcos 11:24, basahan kaliyo. Oh, kisultis ni Jesus nga bisan unsa puno nga imong pangayoon diha sa mga pag-ampo kinahanglan nga imong tuhuan. Mag-expect kag mga milagro. Mag-expect kag mga milagro. Kanang atong prayer 7 kasi nag-ampo 7 to 8. Salamat sa Ginoo kay naapag yun. Atong miaging adlaw nag-prayer mi. Kada gabi na amig yung prayer. Kada gabi 7 to 8 yun na. Ingon si Doret, naapa ba kayo nag-ampo, no? Naapa ba kayo nag-ampo 7 to 8 na prayer? O niya, abi na yung mga kaigsuonan, ako dyan ang i-release ka nunay. Pag-ampo yun mo. Kaya akong i-release ka nunay anang nga oras. Igsuon, dili man ko gamhanan. Dili ko magician. Pero ang akong Dios nga akong ialagaran, Dios nga makabalo motubag sa atong isulti. Unya kini buhaton sa Ginoo, dawatan lang ni. Kay kini nga paagi mahimo kang malipay. Ay lang yun bulag sa Ginoo. Sa ora mo gini atong makaya, ora gini abilidad sa inyong pastor. Pero kini Dios na ni asa akong sulod. Doon na ni abilidad na makahimo sa pag-supply, makahimo sa mga milagro, makahimo sa kadagtong butang sa atong kinabuhi. Mara gini akong kaya na maabot din. Sulti, kay kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan dili ni ginapos. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, whatever things you ask when you pray, sa mga butangan na imong giampo kayo sa imong mga pag-ampo, ingon siya, believe that you receive them
butang, wala ni bayad, tuura ka. Nyawa po kinahanglan ako kay pagto. Ingon siya, sama sa liso sa mustasa. Di ba? Wala na kinahanglan ako kayo. Ako ba kay pagto? Ingon si Jesus, kun ikaw, doon ay pagto sama sa liso sa mustasa, makamando ka sa bukid, pabalhin, o siya pabalhin. Ginapamato na anak ni Jesus Christ na makahimo ka mo, mahimo ni mo kini. Amen. Hallelujah. Ingon siya ni, the moment we do our part, the moment ko nung buhaton na ito ang atong part, sa diha ko nung imong buhaton ang imong, say part, imong parte, imong bahin, imong buhaton ba? Buluhaton ka na. Sa diha nga imong buhaton ang imong buluhaton, mga kaigsunan. O sa iyong gisulti. Ingon siya ni, the moment we do our part and plant our seed of faith, we should believe God that the answer is on its way. Amen. Kapagulong na. Abi niyo igsoon, naghila kong nagtuon ani nga mensahe. Ngano man, kay nituo ko nga on the way na ang panalangin o ang milagro nga buhaton sa Ginoo diha. Mutuo ka? On the way na. On the way na. Unsa may imong giampos Ginoo? Lord, maluwas akong pamilya. Lord, hiling sa akong pamilya. Ayuha akong pamilya. Akong pamilya igsuon. Di number 1, akong pamilya. Akong pamilya, akong mga igsuon wala kailas Ginoo. Ako mga igsuon, akong mga pagkumakuha pa kailas Ginoo. Mao na nga tuo ko igsuon, naluwason sila sa Ginoo. Unya on the way na ang tubag sa Dios. Hallelujah! Buhaton na nato ang part. Kung sa may part na to, prayer. Amen. Prayer. So, hindi nga kabuntagon mga kaisunan. Maulan na akong ikasyon ninyo. Ingon sa dili, ingon na pulos Ginoo mga kaisunan, na kung buto ka, madawal ninyo. On the way na. Ingon sa dili, important to expect our miracle. So, can recognize it and reach out to take. Kinahanglan ko nga ato yung mahisabtan o maayo na ang Diyos mga kaisunan doon na sa kahibulungan kong buhaton para sa imong kinabuhi. Baliko na po, tulo ka mga butang. Number 1, una, recognize that God is your source. Number 2, give first. Number 3, expect a miracle. Nini nga kamuntagon, igsoon, tindog o ganak ko. Kung nituo ka igsoon, nituo ka, ingon ang Bible, sama lang sa liso sa mustasa. Ang imong buhaton na pagtuo, ang Diyos mohimong mga milagro. Dili sayang nga niya ka karon. Dili sayang nga niya ka. Nga naman, kaya ang imong paghatag, ang imong pag-anhing, maunay usa ka part na minghatag ka first. Nga tos Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Balik ko na mo igsoon. Hallelujah. Ayaw pag-imagine na malamang ka na suman. Kaya mo dasig ka para mailhan kang dasig, makalamang ka na suman. Ining oras sa believe in Jesus. Believe na ang Diyos mohimog mga milagro sa imong kinabuhi. Kung nakagibati karon, kung nakagibati physically sa imong lawas, gi-confirm ni sa Ginoo nga ang iyang milagro mahitabo. Ang iyang milagro o kagayuhan mahitabo ni ining adlaw, ni ining oras. Ngano, ang confirmation sa Ginoo adtong miaging simana nga nagkatakdo ning duha ka mensahe mga kaigsunan about the miracle. Karon, kung kay pagtuo igsoon nga liso sa mustasa, hikaba ka ng dapit nga dunay kay gibati. Na akong i-review karon in the name of Jesus. Kung kay sakit sa tuhod, na ba kay sakit sa imong dughan, labad sa ulo, sakit ang imong hawak,
Sakit ipangihi. Sakit iginhawa ang imuhang kilid. Doon na ba kay mga nagbugol sa part sa imong lawas? Doon na ba kay goiter? Doon na ba kay arthritis? Doon na ba kay allergy? Ikson, bisan pag unsay imong hinganlan karon nga gibati og sakit, kaya nang ayuhon sa Dios. O mutuo kaniya. Okay. Mag-ampo ko karon ining oras sa dayon ako i-release ining panalangin o milagro sa imong kinabuhi karon. In the name of Jesus, gamahanan ka nga Dios ug gisugo minimo ining oras sa pagtuo. Ikaw ang Dios na source. Wala man namo na mention o unsa klasiha sa source, but ni me kay gi-recognize ka namo nga ikaw ang source sa mga milagro. Source ka sa mga kaayuhan. Source ka sa kahimulungang mga butang. Kay dili ka mapakyas nga Dios. Kung doon na may mga tao karon nga doon ay gibati sa ilang lawas, part sa ilang lawas karon, akong gipadlong sa pangalan ni Jesus, mahilis ka! Malanay! Tanang sakit nga nakabalda o nakahasol karon sa lawas sa tao, gikan sa imong ulo, ngadto sa lapalapas sa imong tiil, ako kang gisugo sa ngalan ni Jesus nga imong badawat karon ang milagrong hikaw nga gikan sa Ginoo in Jesus name. Hallelujah. Dawata ang gahom sa Dios nga mag-aabot nimo karon. I receive it, Lord, in the name of Jesus. Healing, healing physically, Lord, in Jesus name. Salamat kay Ginoong Dios nga dinhi mo nang gibuhat. Nya akong gituhuan Ginoo nga kini karon samtang nimo uli on the way ang imong panalangin. On the way, Lord, ang mga milagro. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus, ikaw ang gusto. Ikaw ang gusto kanako. Kalipay udan ang anak. Buhabot man ang problema. Thank you, Lord. Walay makapahimulan, walay makakumpara sa imong gugma. O saman kalayo ang langit, kung mamuha lang iyong sa tanan. Punuhon ako sa tiran mo, sa pagsimba kanimo. O saman kalayo ang langit, kung mamuha lang iyong sa tanan. Ikaw ang gusto, ikaw ang Diyos, kalipay ko. Mag-ampota. Labi balaan o gamahanan ng mga Diyos. Salamat kayo sa imong mensahe. Salamat sa imong mga pulong na kini among nadawat karon, kini among maangkon. Salamat kay Ginoong Dios nga diin kami amo kang i-recognize. Ikaw gyud ang source, ikaw ang tinubdan sa tanan. Ingon ang imong pulong, but may God shall supply
dato ka riches ka nga Dios nga makahimo ka sa pagtagbo sunsa man ang among mga panginahanglanon karon. Salamat Amahan Kalagiton, labaw sa tanan salvation, healing Ginoo, prosperity. Among giampo Ginoong Dios nga kining among kinabuhi karon usa ni ka binhi nga among gipugas diha kanimo. Salamat Amahan Kalagiton, mulipang ni Ginoo daghang mga tawo maluwas, daghang mga tawo mabag-o, mga laga diha kanimo. Lord, salamat kay Ginoong Dios nga dili namo unahon, dili namo kabuuton ang mga butang aning kalibutan na. Kay kini mga butang aning kalibutan na malaya ni, mapit ni, mulubad ni, mawala ni, mahilis ni. Baton among panganduyon ang mga butang langit nun. Salamat kanimo Ginoong Dios nga ikaw padayon nga magapamuhat, padayon ka makiguban kanamo, magaban ka sa matag usa nga muuli sa nagkalain mga panimalay. Bisan unsa nga klase sa sakyanan nga sakyan, na ang proteksyon, na ang imong pabor. Lord, ayuho nimo matag usa ka lawas, panalaginan nimo ang mga kinabuhi. Ginoong Dios, ingon nga imong alagad karon imo na sab kong gisugo sa pag-release Ginoo sa imong mga panalangin. Nga kini mahitabo Ginoo, spiritual blessings, Lord, financial blessings, kini mag-aabot Ginoong Dios, emotional blessing, Lord, mental blessing, emotional blessings. Lord, salamat Ginoong Dios nga kini magahitabo karon, mo chasing ni, mo present ni, mo surrounds ni, Lord, mo overflow, mo overtake ato sa imong mga katawan. Nini ikaduhang Domingo sa tuig 2021 makareceive mi sa mga milagro o mga panalangin. Mag-expectar mi Ginoong Dios sa mga milagro sa among mga kinabuhi sa tibok circle, sa among panimalay. Kining tanan ang mahal among gihalan kinimo, kining tanan among ginatugyan dihalapan sa kabalaan sa imong pangalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo tanan magingon. Amen.